Kini ang Atraka Balita 943. Pipila na lang kaadlaw o simana ang magsugod ng ubang mga probinsya sa pagbigay og face-to-face nga klase nga kini sumala pa sa Departamentos Edukasyon. Nobyembre 15 mo kini ang adlaw diin sugda na ang mga tunghaan kinsa aprobado sa DepEd nga kini mo paygayon og limitadong face-to-face nga klase. Bisan sa probinsya sa Negros Oriental, ana pa kini sa Alert Level 4. Ang wala pa kini bisan usang tunghaan nga gitugutan og face-to-face nga klase. Apan o kung ugaling nga tugutan kini nga magklase og face-to-face. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma ang dili pa siya uyon na mao nga lakang tungod kay ana pa kita sa hulga sa COVID-19. Say usab niya nga di gyud ngayan nga magklase tungod kay taas-taas og taas magyud ang aktibong kaso sa COVID-19 sa probinsya sa Negros Oriental. Asa ako orang kabayan, kanang face-to-face, dili pagyud angay. Kay karon nga ni, tungod lagi aning kaso nato ning kubig, kataas niya, mag-face-to-face na noon ta. Unang karon ako maobserban marang mapadayon na taon ning mga klase ning module ning mga bata. Kay kanang face-to-face, dili jud angay. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma eksklusibo na hinabi sa Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, kadiri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.